Mao ni ron atong sudan mga papang. Ito ay customer gahulat mga papang. Naay pancake. Murag lingkuran ni sa lubot mga papang ang pancake. Napoy egg sa baby dragon. Napoy tinola mga papang. Nga katol-katol. Napoy kuan murag kuan mga papangong murag napalot ba. Usa na lang kabuk atong ham nabilin mga papang. Napoy pork chop baho gas ni mga papang. Napoy pinakbit. Daghan kay sagol bisan unsara mga iti sa kanding. Napoy pansit pataas sa kinabuhi mga papang ug pataas sa liog. Napuntay kasaba cake mga papang nakuhaan nag-usa. Dali na mo kay basig mahutdan mo mga papang. Ug naapoy humba mga papang palig-on sa tuhod ug sa siko ug paloy-loy sa liog. Wow! Taray customer mga papang gahulat na sila sa lawoy nga gibutangan uloy daghan kayo para utot-utot jud mga papang.